Asa makapadong? Maligo na ko dari. Langan kong mga anak, nung tulog ko yung anak. Aning anak si Juan. Siyan, dada pa yung kin-kin ko nung hay. Tulog. Nangangkun. Awal ng pulis niya. Favorite naman yung biko ng bataha. Hi guys! Madyong gabi eh. Ako na depod ni si Alex. Karon day guys, alas 8 na sa gabi eh. Kuan, gikan mis dagat, hindi gani, hawa ko naka-video dito kay agahang cellphone, naginuto na battery. Kay, kuan, lagi kurinti. Hindi mapahuway naman yung tako. Naman day, isa nga din yung salin-salin sa litsun. Hindi sayang man day ni Udi ni nahaw ni paksiwon. Kay wala girip, kay way kurinti. Aning paksiwon ron. Sayang man eh, Udi na paksiwon. Kay, anong liks eh? Ang saman? Ha? Nangaligo mi gani nga kay birthday sa akong pagumangkon. Diya. Makagula gamang kahimtang dari guys kay kanang way kurinti. Diya gani nga paguli na mo. Nalipay mi kay dahil kurinti. Nimbalik man po kapawon. Sabi na mo tuloy-tuloy na to. Di pa man diyan. Ha? Ako paksi o litsun. Sayang manog din niya tulutuon kay madaot man eh. Ay paksiw ni guys. Dah sama ni. Sama ni uy. Diya guys. Ako'y madyong upload karon. Okay. Agaban lang may zone may nag-film dagat ako nag-film kay nabubantera kong aliana. Kasamahan ako sa dagat guys, mahadlok ko. Nanang na mga bata ba? Mango ako ng video-video dito. Diyan nagtipid lagi po ko sa battery sa cellphone. Diyan karoon nag-film lamang ko kay kuan. Kanihang content guys, kuan mag daily vlog. Harap ko doon i-update. Karong adlaw. Diyan. Pagkapoy sila. Titiri. Pag-abot naligo dyan na to. Basa na ba itong buhok na eh? Ha? Hindi na to. Nagkuha man ni o tablet yan na to. Kaya to pa ko katawa kasi siya ko. Diyan, nag-enjoy ba ka sa pag-ubos dagat? Ha? Na-enjoy ba ka? Ito na ni.
Na guys, manikadaghan na nagsalit-salit. Ang sayang mo po di sa lutuon. Lutuon naman siya guys, kay kuan. Sayang. Diyan man nilibin na ni hapon. Naglawoy ramid kamong gayo patula kay sumhan mis karnis dagat. Diyan guys, sa aming paksiwon guys. Kay lamin na po di pahuway kay panindikan kas dagat kapoy. Paksiw. A few moments later. Diyan guys, nahaman na di kong paksiw. Nakanahan na. Nahaman na di kong paksiw. Diyan. Damay biko. Makaon kong biko. May lingaw. Ikaw, Lexi, mukhang gani? Bitaw, guys. Sayang manig mapanis food. Hindi mong kanon ni Lexi. Ikaw, Alia, na mukhang kayo na? Adi, kami lamang dos Lexi dahil mukha, ano? Kaya pag diyang mama na uli, nagpa-signal. Hanggang na. Kang kanay? Ito nga, tang duha. Kang yan na, kang kadarian? Di mo. Kay? Iko. Ano yan na? Di mo. Hindi ka makagbiko? Tara nga namin short. Parang mo ma. Ladara Mga tagbiko guys. Ha? lalagi bit mo. Tudanog ma. Mataw na Brian ma. Hindi sa alaya na ganang biko. Mickey Mouse. Bitaw guys, gawin naman po kikal pa niya po. Wala nga. Kang ka na eh. Ngis na ko nung katawas na eh. Sa dugang pangis na guys. Alas 8, ngis na kong biko. Katawan ko na ito ah. Nayamak mama ni Rinay. Ngayon na Alex yan. Ay mag-toothbrush na. Labay na. Kasi magtuplit. Kakakin? Para baka mo. Kuangkin man yapon. Ito pa? Kaan. Dagaming mga bata dari kasi lekin. Ya skinkin. Di Manang bibo mi dari na skinkin. Dari ako sa yana. Tulo ka apo. Adi de si Lexi de ni apong nanay. Isa yung tawag mo Lexi nay. Isa yung sungay na diri ka. Si Kuan, si Kinkin, si Aliana, man siya first cousin mga apo. Si Lexi, han naman po ning apo. Apo sang pagumangkon. Tanawa ko Brian, katunikan tas dagi kawang sagot ma. Apa man tayo internet lang. Isa ma? Apa tayo internet. Yan. Maraming nawa naman to ma. Yan na Hindi ko ma. Kinkin ka, luto kinkang. Ma, nasarato ko na sa sakto ma.
Ano ba? Kaya na. Dagang kong mga anak, nung tulog ko yung anak. Aning anak si Juan. Siyan, dada pa yung kin-kin ko nung hay. Tulog. Nangangkun. Awal ng pulis niya. Favorite naman yung biko ng bata. Ha? Favorite yung biko lang sa naman yung mga. Favorite. Ma, nananawa naman ito katunitan kasi kahit love you, ma. Love you. Unsan tangkin. Dari ko tunig tapad mo. Guys, marato yung video ka nga daw Hindi. Paway na po mi kay gabi na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na dili. Bye-bye. Good night. Good night. Good night ko na. Good night. Gapoy sa lianas ligo-ligo. Ikaw, si Kin-Kin, grabing langoy ni. Bye-bye na. Bye-bye. Ma, love you, ma. Grabe yun.